Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong gabi kanatong tanan, kumusta no? Maayong gabi Adlaw da ay karong Martes no, it's 9 na sa buwan sa Hunyo tuig 2026. Kung sa dili pa din no, shout out ko sa tanan no, mga nagsunod ang trabaho no. Salamat kayo sa pagsubaybay mga ka-followers no, mga ka-listeners no. Salamat kayo. O karon ni ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Oji Kumpok Krakasa, part 48 na ta no, mga ka-followers no, mga ka-listeners, part 48 na ta. Budbud o bibig ka. Mausap yun ang hari ubos sa panalangin ni Batala. Pero ako man nga rin na Tara, puno sa pagduda. Unsa? Mausap pa ka ang sobra kadautan nga duwindis sama ni Haring BBT. Unsa? Tali! Mao ka na'y tinuod kong gibati. Mahal nga rin na Tara. Ay, ihangad o gisalig na to ang tanan sa Batala, Hariki. Maayo unta og magbago ang hari. Samtang dili pa uwahi ang tanan. Hariki. Wow! Kanindo tining kwarto ha. Mauning imong kwarto, takla. Ang tapad ani. Mausa pa nga mong kwarto ni Bayjigaw takla. Tapad na tag kwarto. I-surprise ka na mo karong gabi Sila day si Don Arturo o Doña Maria Picat? Tapad na tag kwartoy. Sila mo isunod sa mong kwarto. Ang upan tos unahan. Laray lang ning ato kwarto pod. Hi, Chikoy. Uy, Uy. Uy, tapad na kwarto. Tapad na di ay. Nigaw sa dining mga kanahan. ang mga naong og Diyos panas. Osa, Unsa? Anong niamang mo diri? natural. Kay wa man mi dito. Agamat. Dede ka gananya silingan rito, Chiko. Ngayambot ninyo. Huwag niyo kaming ismulin. Huh? Kabantay mo na. Malapit na kaming magiging Donya at Don. Hamburgero. Panira na mo, takla, panira mo. Kaya tingalig, mapalit mo sa kahangin aning mga tawana. O, Chiko. Ay, baka. Sabat! Ay, baka. Yalirungan sa mga matamis, umainot na lublob. Sa langom nga gipuyan, mga usol giludhan. Alubido ang dama ang bandihado sa atong pagsuyop sa aso. Kagiudod sa demonyo, o atong sudan ang panagtripingay. Tripping! O kaluyan mo ang kalagi nimo, niya. Nakamata ang hari. Nagmagkagang ba? Nisinggit ang mahal nga haring bibiti. Salamat sa itong nabatala. Nabalikan ka na sa panimot, mahal nga haring bibiti. Hain, ang mahal kong asawang kokak.
Tuwa sa inyong palasyo, mahal nga Haring Bibiti. Ipangibot mo ang mga aparatos nga nakatawag sa imong lawas. Tungod kay maayo na ko. Kondisyon na kayo ang akong lawas. Mao ba? Wait. Ingon, og sa mi balik ka nga akong kabatanon. Og gibati kong kusga na kayo ko. Epektibo gayud kayo di ay ang among mga pag-ampo o orasyon sa itong nga batara. Ganood niya. Diyan mo. Kadiyot lang, mahal nga Haring Bibiti. Ang among kante. Wait. Ayaw ka pala ka. Madawat ninyo ang minalitang bandi. Matagkusay ka ninyong mga albularyos. Busa, bukatawa tagda ko. Na-enjoy ka ma. Talahurang kokak. Enjoy mo lang. Sobra. Perfecto ka, bitoy ko. Kitsa nang mapagalason. Wait. Ako, mahal kong asawang kokak. Mahal na Haring Bibiti. Nasakpan ta talahurang kokak. Nasakpan ta. Wait. Mahal nga Yun mo, what's the style? Oo, ako kinituyo mahal nga Haring Bibiti. Higo ko lang gitagpo ang akong panginahanglan. Wag ko ilabot mahal nga ring bibiti. Misunod lang ko sa iyang mando. Ingon niya tuwad, nituwad dyan ko. Mahal nga Haring Bibiti. Unsa? Tinuod ba ang inyong gisulti, mga puting duwindes? Dili yun si Haring Bibiti ang nagpapresko ng bag-o lang kung dili iya lang katungdubon. Mao pa? Dali! Huwag ang tinuod na Haring Bibiti. Mao ang bag-o lang bigawas sa ospital sa mga duwindis. Og ligo na kayo kini. Unsa? Dali! Kon mao, maayo na siya sa hingpit sa iyang sakit. Imposible ka ayo. Pero nahitabo. Kun mao, midangop sila sa itom nga bathala. Itom nga bathala? Iyang gibaligya ang iyang lawas o kalag sa itom nga bathala. Unsa? Mahal nga Haring Bibiti. Nagasuaso ang ilong ni Haring Bibiti sa kasuko. Patay tayo ni talahurang kokak. Pasaylo ami og dako, mahal nga Haring Bibiti. Wait. Ganong nagkaako ka sa pagluib na ko, mahal kong asawang kokak. Wait. Iabot magod ko gana sa lawas ng kalipay, mahal nga Haring Bibiti. Ang masabog bakanon ko nigsaging ang ako, Isprikitek. Wait. Sige ba inoy, patsada? Unsay patsada badjigaw? Sa Valencia Negros Oriental, ang tsada kay Nindot. Aw, pasada di ayoy.
Churup, churup, churup. Tuturup, tuturup, turup, churup. Ha? Kadit. Huno una ba inoy? Nga naman. Magunit kag sista unya. Bari imong iduyog. Churup, churup, churup. Di man kum kamaw mo si Stagod. Wa mo kamo ingon. Wa man sab kamaw tana. So biisay ba nga gailong. Tawa. Biya bila sista be. Ha? Unya ako. Sayaw lang ka diha. Pwede mo request. Ito na sad unsa man. Budbud og bibingka kanta ha? Pwede kayo. Opening number budbud og bibingka. Burak. Kadako sa imong bibingka. Hingay. Dilawang takong bibingka. Ingat siya na anindot kanta gawas puntahan at titakla. Sora usim putun panus na. Doon na tuod. At tatanawan at na, ingat siyan. Ayaw, uy, kitingalik sa silingan na ng kwarto. Aw, okis, ingat siyan. Huwag pa dayon to sa paglabas sa itong mga siningan na atong gikaligo sa pool. Katawa, kung espesyal. Kiring ka, mas lamikiring ako pa. Yahoo! Mayroon buminaw sa Lex Pinoy. Asa na ron? Diyan na. Lagi? Hey! Kaninda sa ato performance. Ay! Pero wa man gyapon ta blihis pultahan. Bitaw no? Di manggod love songs. Sige. Love song mo ikanta ha? Unsa ba say Unsa may titli? Unsay titli oy? Ha? Titli? Unsay title ka na imong giingon di kay titli. Gali, gani. Kuan? Unsa may title sa kanta? Isulti title. Unsa may title? Kalibog binako nimo man ang kanta. Kanta kay love song ba? Unsa lagi mo kantaon ni title? Sa landong sa langit. Kana, nahala! Sa landong sa langit, burak! Sayo sa kong sweet music. Imagine na ko, gakso na ko ang akong kagalingon. Na. As nagtalil ako gakso na ay. Sa landong sa langit. Nindot taoy. Gian. Murag, familiar na ko ang tingog sa mikanta. Ingat siyan. Yan lagi sa bintana. O gala, katami sa pahiyaw ni Takla. Wow! Ay ang gugma ko imuman. Turo. Yay! Ingat siyan. Nindot kayo kanta ko yung jet ko. Yahoo! Ang ako din, sayaw diyan. Ay, ingat siyan. Nindot sad marakag na ana-ana ay. Bangag sa ilong. Kung ididikit nimo ang awit na kutakla, Diego. ganahan ka ba? Yes! Ganahan kayo ko, Diego. Kapaldo! Salamat sa imong awit, Diego. Labaw pa kang salamat. Ha? What I mean to say, you're welcome ba? Welcome. Dayon mo. Yes, paldo na sab. Diyan, can I ask you a favor? Ha? What I mean to say is, pwedeng mo hanyo? Pwedeng, anita din is kawas? Ato silang palugaran sa sod? Aw! Ingat siyan. Okis. Kabright yun ni Diyan, oy. Dali, Diego. Ganahan mo ka kamusod. Yes, paldo na paldo. Paldo na paldo. Makalagot. Gipasod yun. Si Diego sa kwarto. Og si Gian, og Nonoy. Nas kawas. Klaro kaayo nga may milagro silang puhaton. Suya ka? Suya mo lang. Kanit, ganun masuya ka man.
Nalimot ka sa atong dugay ng plano, ha? Bogart? Plano? Yaon sa? Unsa, Arturo? Mao ka na ang nahitabo? Oo, Maria Picat. Milarga na yon si Hercules o giubanan ni Tukoy sa lang probinsya sa Davao. Uwan mas hayri ini. Nagipamabdusan ang iyang umangkon. Oy, bangag sa ilong. Mao kina ang nahitabo. Pero unsa man ang umangkon? Umangkon, God. Giangkon nga pag-umangkon. Ay, mao ding excited og mapahiyomon nga milarga dayon si Hercules. Hurotlo na ato. Bangag sa ilong! Nahilam ka man, good mahal nga haring pipiti. Huwag ka na masuko na mo, mahal nga haring bibiti. Wait. Kuha at karon dayon ng gitom nga pulbos, mahal kong asawang ko ka. Kuha! Ready na kinindaan, mahal kong haring pipiti. Dawata kining sudlanan, Wait. sige. Hingos-hingos pa sa itom nga pulbos, mahal kong haring pipiti. Aron mo kalma ka. Tagang tama. Ang tama, mahal nga haring bibiti. Nahurot na nimo. Punan pa na to. Wait. Very good. Kana, sige pa. Ayos! Pagtagbaw kayod, bahal nga haring pipiti. Dugay mo kiningwa matagamtam tungod sa imong pagka-ospital. Wait. Osto ka, mahal kong asawang ko ka. Pero yun na, Wait. Gano? dili ba di bawang nimo kining itom nga pulbos? Bitaw, mahal nga haring bibiti. Bago ka lang bigawan sa ospital natong mga duwendes. Wait. Aw, kung masakit, magpa-ospital pagbalik. Mahal nga haring pipiti. Wait. Give me more. Ganahan pa ko. Wait. Maangay na tara. Pasado na sa mga kongresmanos ang imong impeachment. Palagputon ka na sa hingpit. Isip ray na naging harian. May paglaom pa kita. Kay ipasaka pa sa mga sinadoros ang akong impeachment. Kung mahukman ka sa mga sinadoros, nga guilty sa nga binuhat-buhat lang, labing siguro, ma-impeach ka yun. Hariki. Dool kayo sa tinuod nga ma-impeach ka. Kay majority sa mga sinadoros, ila ni Haring Bibiti, labi na ang pangulo sa sinadoros nga si Titi Sutsut. Ihangad na lang kang batala ang tanan, Hariki. Itugyan ta kaniya ang tanan. Mahal nga ray na tara. Huwag ka na balang day buhaton nga aksyon. Hariki. Mahimo mo kayong ipatawag ang tanantang kaalyadong sinadoros o kongresmanos. Huwag yapon kita'y mahimo. Kay ila ang numero. Mas daghan sila itandi ka na to. Daghan yun ang mitalikod sa kamatuoran tungod sa minalitang bahandi. Hariki. Daghan ang midapig sa kadautan alang sa ilang kaugalingong interes. Milambo sila
mga yanong duwindes. Padayon nga naghatagan og buhis, og padong lang kini sa ilang mga bulsa, sa mga kurakot, nga nangatungtan ng politikong duwindes. Og wa kayo'y mga dagkong proyekto. Tinuod na. Dili akong kapukanan o kapildihan ang mahitabong impeachment. Diin, mapalagpot ko isip Rayna. Kundili sa kinatibok ang mga duwendes. Ilabi na sa mga yano o kabus nga mga duwendes ning gingarian. Bayan. Tali! Gipangandoy ka sa mga yanog kabus nga mga duwindes nga may maghari ng gingarian. Mangaray na tara. Ilabi na sa mga matarong ug puting duwindes. Apan, kung itugot sa kahitasan nga ako ma-impeach, mamatay ang maong pangandoy ug maghari ang kadautan. Pwede. Sold na kayo ko. Miligtas ka sa saok, mahal nga haring BBT. Arin ako, mahal nga aring bibiti. Wana ko kinanglana din eh. Wete. Ayaw, bitoy ko. Double ko. Ngano, mahal nga aring bibiti. Imo ba siyang ipapatay, mahal nga haring BBT? Imo ba siyang ipapatay? Wete. Oh, mahal kong asawang kukak. Patyon siya. Odsay nga. Mahal nga haring BBT. Ayaw. Maloy mo na ko, mahal nga ring bibiti. Igo lang kumito man sa mando ni Talaorong Kokak. Tinuod ka na, mahal nga haring BBT. Wete. Patyon ko kamong duha. Ayaw, mahal nga ring bibiti. Ayaw. Wete. Mamatay tang tulo sa kalami. Kalami? Wete. Gusto kong tagbaon tang atong kaugalingon. Mahal kong asawang kukak. Bitoy ko, double ko. Sama sa atong sakad buhaton. Sa lang yung ginharian. Wete. Tumpak. Kana, maayo ko, ana. Wete. Sugdanan na ito ang tanan. Sige, bitoy ko. Ikaw sa likod sa mahal nga haring BBT. Kay aring ko sa tubangan. Matuman, Talaorong Kokak. Wete. Mongi, taog dako. Dali, Jeko. Sod. Suod, magkukunin mo sa banyo. Anita din eh. O, Jeko. Kadiyat ha. Ipagasan ko na ni mong tubig. Diba, anda man nimong buhaton ang tanan? Tungod og alang nako, Jeko. Utak na, andam kayo. Love kit ko nimo, Jeko. Lahab kayo. Buhaton ko ang tanan imong gusto. Ubos man, ug ibabaw. Tinood. Mur pa o. Mur o. Okay, sige. Gusto na ko nga labhan taning mga bulingon. Bisay, bangag sa ilong. Huwag mo ko matubag sa kong pangutangan lahat. So, dugay na itong plano ba? Ay, kadali ko di mong nalimot. Ay, unsa lagi. Ay, nakaadto lang ta sing kantuhan ng kalibutan sa mga duwendes. Limot na ka. Kapoy ba yan mo? Inang unsa? Katugong,
Huko ka na to si Checo, kay dato na kay siya. Siya ko'y manununod sa tanang katigayunan ni Don Arturo. Kaniadto na ng planuhalat. Pero karon, manalahi na. Nalimot kan sa dili madugay. Kung mahali na ang tanantang mga bulawan o brilyantes, mahimo na unya tang Don Bogart. O Doña Palalas. Maong pasagdi sila. Ug ayaw kasuya nila. Sila na lang, siya na lang. Unya kinagpalo, Carmen, ang duhas kwarto po, Carl. Aw, ismiring hoy sa tag-ato. Oy, hala! Hala pa gyud! Hala gyud! Nausa ba ka diya, ha? Maria Picat, ha? Nausa ba? Gipilit magod ni mos bungbong ang imong dunggan. Nakabati ka aron, Arturo. Usa ma? Isikit sa bungbong ang imong dunggan. Be gani, be. Uy. Unsa na? Tingog karon sa kong ihon sigo og ni Takla. Nagkinatawanay. Labing siguro, nag-ismiringhoy ang duha. Yes, kung mao, magkakita na tapuhon sa atong apo, Maria Picat. Yes, yes. Asa ko man ihay-hay? Uy, hala, Uy. naghisgot maghinayhay. Ako lang hihayar sa atong gilabhan. Nang labara di ay sila. Bangag! Bangag sa ilo. Ingon siyan, gipaak na talamok din kawas ko yan, Nunoy. Gay, Nakanalamok, oy. lagi pa maaga bitata din niya ay. Nadugay man si Bayjigo. Taas na siguro kayong agi. Ay. Ang gawas na po yung Ala. Chico, ay. Ingon Ala. siyan. Hala, lagi ko tasan lagi ka Bayjigo. Pila di ay mo crowds. Rounds mong mata? Daghan kay may gilambaloy. Lakip ng mga kurtina o sa mong kwarto, mga habol, among ipanglaban. Mong ikutasan ko. Pangan sa ilong. Tali! Unta mailisan ang Pangulo sa mga senadoros, mangaray na tara, aron mapugnan ang imong impeachment. Maayo unta, Hariki. Kay dayag nga dapig ni Haring Bibiti, si Sinadoros Titi Sotsot. Ingon man, si Sinadoros Panfifi Laklak. Si Kiko o Grisa Zahon Titi, Topo Brothers, Bam Inuno ug upan pa. Maayod! Pero daw imposible, Hariki. Tungod kay ila ang numero. Kadaghanan sa mga senadoros, kaabin ni Haring Bibiti. Tali! Gusto ka mangaray na tara? Punan pa ni Senadoros Toto de la Sasa nga nagtago-tago in town. Kay may info siya nga may warrant gikan sa Isuzu. Dapig unta siya sa kamatuoran. Apa napugo sa pagtago. Aron dili maisama sa imong man nga kaningari. Husto ka, Hariki. Kuanggol yun ang kani Sinadoros Antonini Trililing. Hariki. Siya ang taytayan sa Isuzu sa dahog. Gani, siya ang magda sa warrant of arrest ikan sa Isuzu. O gani, siya ang ligong hinungdan aron ang matarong nga kaning ngaring PRDDDD gipada sa dahog. Unya, plano na usab niya karong
kayo niya, si Sinadoros buong tarat-tarat. Salbahe siyang way sama. Traidor sa atong gingharian. Tinira unta angay nga litison sa atong korte. Pero gipugos gid nila og da sa Isuzu Court sa dahog. Ang kani mahal nga haring PRDDDDD. Ilang gikidnap. Hariki. Wait. Nagtagpo ka ba, mahal nga haring BBT? Wait. Yes, tagbaw kayo. May gugong mugrahin mahal nga hari man sa no. Yeah. Wait. Oh, bitoy ko. Maayo kayo ka. Perfect ang imong performance, bitoy ko. Wait. Karon nga natagbaw ko kamo. Panahon na siguro magpalayo na ko. Wait. Dili. Oy, say ba't pangipasabot mahal nga haring PPT? Wait. Oy, di kuha mo ang imong magic wand? Kini ang gangay ni mo bitoy ko. Double ko. Kokak. Nahimo siyang baki! Wait. Di pa na mao. Niya pa. Nga. Nabungkag siya og namatay! Wait. Anong gipatay mo man siya mahal nga haring BBT? Waka na niya'y double! Wa ko na siya kinanglan pa. Wa na. Kusga na ko pagbalik. Wa na ko'y sakit. Busa, buhaton ko na ang tanan kong gusto. Ning akong ginarian. Matuman na ang akong mga plano. Busa, mukatawa tagda ko. Wait. Wait. Pagmata. Tawahanon nga, Chico. Wait. Pagmata. Kinsa ka? Ako, si Haring BBT. Wait. Ikaw di ang datang hari? Wait. Oh, ako. Og maimo karon ang imong kamatayon. Unsa? Wait. Kayo usa ka man sa mitabang ni Reyna Tara. Maimo ang kamatayon. Kire! Ayaw! Bay! Adik ka mo batak? Ha? Isang pa ko ni mo! Hindi orom ka ba, Chigaw? Bitaw, daw tanggam ko. Nga naman, Nagkita may ni Haring BBT sa akong damgo. unya. Buot ko niyang pakyong sa akong damgo. Bisan sa damgo, dautan yun siya. Kabantay ko, anak. Ikaw, nakabantay ka? Ang saingan, pero nga nung patsyon man ka niya. Kaya usa man ko bitabang sa mahal nga Reyna Tara. Unsa? Ay, Arturo, may nanawag sa imong cellphone, oh. Insay ka na, Maria. Pikat. Ambot. Ambe. Oh, Uy, si Hercules kini. Halo, Hercules. Mao ba, Hercules? Nabuta mo diha sa probinsya sa Davao. Kumusta mo diha si Tukoy, ha? Mayroong inyong pagkabutan. Mayo noon. Okay ra, ha? Okay ra ka mo. Kami okay ra kami din, he. Ayaw may kabalaki. Naay ka nasab niya ng imong sinultihan, Hercules.
ikaw na sab ang manalipod na mo. Midari mo. Ayaw ra lagi, may kabalak din eh. Okay ra kayo me. Kumusta ang imong umangkon? Unsa? Magsige og hilak in taon. Nahala sige, i-comfort na permi diha, i-comfort. Ayaw kabalaka. Take your time. Unya na lang balik din eh kung maoki na diha. Nala sige, bye. Kumusta na siya? Atuan na kuno siya sa probinsya sa Davao. Ug, nagkita na sila sa iyang umangkon. Maayo hinoon kung mao ka na. Gian! Gian, nasa ka? Uy. Gian! Ala, Uy, nawang bata. Gian! Asa ka na, uy? Gian! takla. Ngano? Usay na hitabo, ha? Nawa si Gian! Nawa si Gian! Ala? O sinita mo eh? Asa magkas diyan? Masa may buhaton ako, Cheko. Kalma lang. Ayaw ka ratol, takla. Ni ako takla. Ni ako, di ka pasagdan. Salamat, Cheko. Magbuwag-buwag ta. Ato sa sunahan, takla. Tara, Cheko. Sana! Ari sa misa, wang bahin. Si Maria Picat. Maria Picat, tana. Sige, tana. Tana. Uy, hala! Unsa na bala ako na bala unsa? Ikaw, Noy, asa man ka? Aray ka sa toong bahin. Hala! Ang langgam nga tabian. 693. Hala, 693! 693. Hala! Adik ka. Hala, 693 ka, no? Hala, 693? Uy! Ito na. Tos toong bahin pa dong ang may na. Timing sab. Kay adto sab ko pa dong. Hoy! Langgam tabian! Ay! Watak, hoy! Hoy! 693! Gian! Gian! Gian, asa ka? Dako na ba kayo ng Mountain View Resort? Asa naman kas Gian? Kalma lang. Magkita lagi na nato siya. Susiho na to ang tibok palibot ining maong resort. Tinuod ka, Hariki? Tali! Umahangiray na tara! Mas daghan gyud sa mga congressmanos ang may pirma alang sa imong impeachment. Panagputon ka gyud si Prina ning gingharian. Mao pa? Mauyod! Daghan ang mahadlok nga magpabilin ka sa imong posisyon. Kay tingali og moabot ang panahon og higayon ka ikaw na unya maghari ning gingharian. Kay ko ditugot ni Bathala nga ako gyud ang maghari ning gingharian. Daghan gyud ang mabilanggong politikong duwindis ug mga kadagkuan ning gingharian. Mahangiray na tara! Ilabi na ang daw iro nga si kanhi Senadoros Antonini Trililing ug Haring PBT. Mauyod! Ug daghan pa ang mabilanggo ug manubag sa balaod ining gingharian. Tanan nga nahimong kabahin sa pagsupak ug pagbawog sa balaod ning gingharian. Tanan nga apil sa korupsyon, sa flood control projects, ug sa tanan nga mianib sa daotang persa ni Haring PBT. Wait. Yeah. Ano ingon ang sa kalipayon ka man? Wait. Mahal kong asawang kugat. Tungod ba sa talagsaong kusog?
Wait. Oh, mahal kong asawang koka. Wait. Natay, ang imong utok, mahal nga haring BBT. Tungod sa kusog nga linog. Wait, salva ko ta. Maunay gibati ko sa kusog nga linog. Unsa di mo? Sa di. Sa unang gibati ni mas maong linog. Mausad na feel, Chiyay. Unsa? Unsa? Ambot ba? Sukad lang nga nakaabot ko dito sa mga engkantuhanong kalibutanong sa mga diwintis. May gibati akong talagsaon og tulog karon. Mura ba og Pagpaminaw doon sa na ako'y Lex Pino. koneksyon gyapon sa engkantuhanong kalibutan. Chiyan, Sat. Lagi. Sabtan tika. Pedro, my driver. Matod ni Gaudigo. Nga, ganihar lang nakita ng bata nga si Jian. Maong watay angay kabalakan. Ha? Matod ta sa windpool pagbalik. Kay dagan nagtupis. Nagbikini lang dito. Sprikitek. Ano lang sigib kag tingsi na tukoy? Ano sa ka? Angang. Naibog man ko. Nganong manguli na yung ta. Kinahanglan kita ang mubalik na yung tukoy. Kaya ko, Sir Kulis, ako ang manalipuli yung tanan. Utana leon. Okay, may uban ka man sa pag-anhin ako sa probinsya sa Davao, tukoy. Giunungan man ko rin mo, tukoy. Tubayan tika. Mangutan ako. Utana leon. Usay tawag ni mo sa bana nga duhay asawa. Baywan tikwan. Bangag silong. Utana leon. Usay buhaton sa asawa nga ang bana dili magkapanak. Magpakasin sa lain. Bangag silong. Unsa lagi nakahatag og kalipay nimo, mahal nga haring BBT. Wait. Ang talagsaong kusog nga linog. Unsa? Wait. Tungod kay nagtimahan ka to. Sa kusog kayong puwersa sa kangit-ngit. Usa nga pwersa sa kangit-ngit? Wait. Ug kung si kinsa man ang kunsara nini, di niyang sudlan nga lawas. Mo'y mamahimong pinakagamanan nga puwersa ning gingarian. Wait. Pa? Dako, ang akong pagto nga ako. Ako mo'y kunsaran. Akong lawas mo'y sudlan sa kusog kay puwersa sa gahom sa kangit-ngit. Wait. Oh, nga nung nakasulti ka man, anak, mahal nga haring BBT. Wait. Tungod kay ang pinakadautan. Way lain kundili ako. Nga maoy, iyag yung piliyon ang pinakadautan. O nakasiguro ko, nga ako na kana, o wa na lain pa. Wait. Tinuod na. Wait. Bo sa mga tawa, tagdag ko. Dali. Tinuod ka, mahal nga ray na Tara. Og mao ka na igikahatlukan ko. Nga anak mo kunsad og musod sa lawas ni haring BBT. Ang kusog kayong persa sa gahom sa kangit-ngit. Og kon mahitabo ka na, si haring BBT na ang mamahimong pinakagamhanan niini nga tong gingarian. O kung sa may tabo man nga ray na Tara. Unsa? Tanang maigo niya sa iyang gahom. Dili na mamahimong baki. Kundili, mabungkag og mamatay
ganiha, Bogart. Uy, mikalit lang og linog. Kusog na bakit kaayo? Ligi, pero mas kuyaw yun kung muha ang atong mga daang bulawan o brilyantis, di ba? Mauyot. Kinangan nga, madispose na ni, mabaligya na. Unsaon man? Doon na rin kontak. Migo na kong pariner. Akong amigong adunahan. Anya, sweet to kasi mga bulawan, mga brilyantis. Tato ko to. Sweet to ito. Unya, makasalig ta na? Amigo good me. Mausalig ta niya. Oh, agad lang ko ni mo, Bogart. Ang importante, nga dili ta ma-scam. Bugart na ko ni. Bantay, ha? Oh, uy, hala. Siya na kinin, nanawag. Kwarta na! Unsay sunod nga mahitabo? Ay, sige na yun. Tubagan na yun, Bogart. Ano matato na ta? Okay, ako'y bahala. Excited na ko. Tubagon ko na. Hello, my friend? Yes. This is your friend Bogart. Ate Takla, dili pa day tamanguli. Ingon siyan. Agad lang ta nila ni Jericho, Gian. Murag wa pa man sila planong manguli, good? Yay! Dili pa wali siyan. Dili ko ta Ate Takla. Ingon siyan. Ha? Uy, gabi naman. Kalami ning pagkaon nga akong gidabadjigaw, budbud og bibingka. Alang na nilang takla ang Gian. May nunoy. Ilang sanak na. Dili kitay. Sa dili pa sila manhapon atong pasnakon. Lami ka ni ilang budbud og bibingka. What I mean to say, nga mas lami ka ang ilang budbud kaysa atong budbud nga gitinda sa una. Wa pa sa kukibaw na bay. Pero lahi yun ang kalami sa atong espesyal nga budbud. Sinaw ra, nga taas pag yun, lumoy pag yun. Gahi! Biis ay, bangag sa ilong. Uy, Hala? Oh, to sila dito ay. Ay, lalagi. Mayong pagbumalaw sa Lex nag-swimming Pino. sila. Oh, Hala, hala? Hala? nag-upis lang si Takla. Sila ka nas diyan ng taklaoy. Hala, Hala? Na? buwan. Uy, noy. Tirahan na to ang palayo. Tirahan ka ron, bada, noy. Bada, noy. What I mean to say is, atong saiton ba? Teleskopyohan? Dali atong dolon. Tara! Ah, Nganong maayo man kang mulangoy, Gian? Samtang ako, di yun ko kamao. Bisag floating na lang. Ang be, giitsa man Papa Gian sa ilong nga dagat. Giitsa? Maon ning kamot Gian langoy. Maon Gian langoy. Aron dili malumas. Salbahis ko kito amahan ni mo da. Bahat man Papa, ingon Gian. Bad yung kaginikanan, Gian. Dali, Ate Takla. Ali, tudloan at kanako langoy. Ate Takla. Tudloan ko ni mo? Na, laom ra ba na diha? Kaya lagi na nimo Ate Takla. Inilo lang langoy. Kaya ka, nako. Langoy paingan Gian, ha? Ali. Sige. Sige. So, ayan ako. Sige pa, Ate Takla. Tuloy na kaingan Gian. Mitulin ako! Kamaon ako! Sige pa, Gian. Sige, kaya ginan ako! Gian, gibikugan ko! Gian, malungkot! Abang! Abang! Lumas, Ate Takla, ingan Gian.
og sunda ang lain pang sumpay ning nagkiat lang nga sugilanon nga sinuwat ni Uji Kumpok Klakasa. Budbud o Pipinka, palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.